Kan mo boy. Kita uy. Lagi malikaw man ko lagi. Tangina ka. Naunsa man mo? Ha? Naunsa mo ba? Naunsa mo? Wa na mo na pasayangan niyo. Di masamo ka. Ati pa ka boss. Dinagan na kanyo. Bandaw, kit kayo kung tilog. Gukon ako. Oy ka bot kani. Ikaw ba ako luya po kayo. Na lagi nga pagkukulon ka kabalda man ka. Ari ogi sumo ba? Uy pulos ha? Dili tani ka kwarta. Akay gukon be. Lasa juga nih, di mo kwarta ni ron ba? Yate, Amerikano mo kwarta. Kwarta man guro ko. Pati paging gutumaw, pag inasakpan, buwangan na piyang. Pantay dito limpyo imong gikuan ha. Limpyo na boss. May mga saging na to kaning mga lube. Oh, limpyo kay na. Pag di lagi ni limpyo. Oh, hamis kay kotis oh. Hamis. Hamis no? Oh, hamis to kayo dun. Unsa man na oh? Unsa man na? Hamis ang imong tawag dira ha? Bago pa ning tubo boss, bago pa ning tanom na ako boss. Nangyari ning buntag boss. Di man god ang ingani ba? Ingani god. Ang ingani dito sa atong lugar, among lugar, dili atoa, among lugar ang ingani. Nanay bunga. Lagot ko nimo ba? Pirmi na lang ko nimo ginapa-stress ba? Okay bunga boss, bako pa rin tubo. Wa gani bunga. Wa gani bunga. Kay kabalo ka. Binugo mo kagod. Pag magabuno gani ka dapat diri sa taas o diri isok-sok ng mga buno. Why ba? Tara, dali kay. Limpyuhan na ito mga kalubinhan na ito kay sunod. Oh, tawa oh. Hamis kayo. Ay, ito naman na. Nasad na imong pagkabuang-buang. Kaya gani imong pan gani, imong baba. Brasi good sa good kung pag may time. Oh, nana po do. Oh, yaw ka doon. Saman, yan sa may dapat buhaton ani. Naglagot lang sa imo ah. Tubo nga boss. Katong pinakagamay gamay boss. Ingani kagamay ha. Ingana kagamay. Unya unsa man imong ingana kagamay makakuha kag butong ana. Nantatong uban kay naa de ko nadunggan diri sa kong farm. Ikaw jud ba? Naaman daw mga abat diri. Ka ra makabus. Wa magunalo ka ng abat. Ang putol ulo, way kamot. Manananggal. Wa ko nag-ingon nga mahadlo kag abat. Ang ako naa daw dire. Naa dire wala. Wala man dire. Wala daw dire. Oh, sige. Padayon ta kina high blood na jud sa imo. Uy, pero kanang mga abat, motuo ka na. Motuo ka. Di umutuo na abat. Ano ka motuo na abat? Ah. Di ba? Distansya. Di ka motuo. Lakaw dire ali dire. Ano, wala pa ko pang istorya na mapatay. Pagtarong. Ang akong pangutan. Pagi ko nang ngutana. Di akong pangutana ba? Diri ba? Tubag ba? Kuan ba? Kanang kuan ba? Ang siri ba? Mahadlok ba ka ng abat? Dili boss. Dili ka. Matuo ba ka ng mga abat? Matuo wala boss. Kita na boss. Pero matuo ka na. Ako manggod kay samo ang magpamilya nga. Ani mi kabuk pamilya yan na. Kuan manggod. Siyempre matuo ko anang mga
Kanang mga abat. Asa man kagikan? Dito, kituklod ko nimo. Ay, sorry lang gud. Ang kada mga abat. Oh. Kanang mga manananggal nga maputol ang liog, tapos maputol ang kamot sa ilang mga tiil silang lawas. Diri lawas. Di jud kumuto anak kanang mga patay kinsa man na. Kinsa man na. Patay. Oh no. Patay jud. Patay jud. Di na buhi. Ginhawa pa man. Patay. Patay jud. Lantawad daw. Lantawad dali. Pakawa ko anang mga lukay kanang lukay ko ah. Kuha. Hindi na. Hinga pa. Lantawad daw ulit. Ha? Gahinga pa? Hinga pa. Gahinga pa. Hinga pa. Hala! Bulaw buhok. Taas og ilong. Pution. Nalagi? Wa ka kailana. Saan? Kato ng Amerikano. Ano ka? Kato walay kwartang Amerikano ba? Ay, Amerikanohan na eh. Ano sa man ni? Na, pukawon na to. Pukawon. Ano siya ako sa akong signal? Buhi pa. Buhi pa. Saan mo na to na? Kawatan na to, boss. Sa una, kawat-kawata. Karon ba? No? Kawatan na jud imong dako oy. Pero mi na lang kamangawat ba mo nang mabagsak ni akong farm. Sa kining Amerikanuhan ingong naingani man eh. Oh, Amerikanong daot. What's up mga kabayners? So karon guys, shout out ta ang ta dito mabuyagan. So shout out kay Raquel Tusay, watching from Bohol, watching kay Lee Ryan Joy, Villaseñor, Rialyn M, Amanduron, Honey May Puno, Mary Rose Apostol, Jenny Asinho, basta Jenny, Maylin Balaba Torres, Chini Lau, Bintoy Yap, Ginzel Villegas o Grumilin Cabanilla Labaho. So next, Shout out kay Princess May Razo Jr. O kay Cecil In. O shout out po ko kay Prince Brian Paul Ondoy. O shout out po ko kay Pepito TV. O kay Kimberly Bautista. O kay Samuel Magaso. Woo! Shout out po ko kay Gutierrez Baby Jen. O shout out po na ko si Jen de la Serna Balamis. Masa ni? Oh. Balamis, pinagsasabi mo. Ito pag umuang. Jen de la Serna. Unsa man din im na oh. Ikaw men, di mamen. Balamis. Shout out kay Jan de la Serna Balamis watching from Jinsan City. Shout out po kay Almi Maghanoy. Tando-tando na mga taga Barungis. Shout out po kay Angeline Pastrano. Yo! Shout out din oh. Shout out kay Anva Ashley Lorenzo. Shout out kay Ernest Anne Parualan Marquez. Shout out kay Sabrina Jane Camino Lopez. Shout out kay Jay Crize Barry 4 from Sere. J4. Ah, sa 4. Barry 4 sara. Sara. 24 oras. Ini Balamis. Shout out kay Jean Carr. Yo, shout out Ay, kay shout out. Shout out ng gwapo. O shout out kay ate o. Go, dali go, go. Oy, bite. Ado. Oy, bite kadungog. Shout out kay Rofa, Rio, Florida. Shout out kay Carlos Sinining. Shout out kay Crystalline Ignacio. Shout out kay Aiko Labda. Shout out kay Love J Anico. Shout out kay J Carl Sarmiento. Wait lang, naapa diri oh. Shout out kay Nico Angelo Sirbino Marquez. Ay Marquez. Shout out kay Nico Angelo Sisbino.
shoutout sa iyo. Thank you for watching. Rinapak. Unsa din mo? Shout out sa nag-sponsor og bulad ha o kanon. Oh, Si Ate Daday. pagdami kay ni. Lami Salamat, kayo. Ate. Salamat kete. Uy, video. Sigurado, shout out. Special shout out sa among sponsor. Si Bibi Jane Ring Canilla o si Ashley Mi Daroy. Og si Galam Nirak og Elisha Moon Shark. Ay, Maricel Pacon. Oh, Shout out sa Maricel ilahan. Pacon. Salamat kayo Shout sa out, shout out. pagsuporta. So, So ikaw pa shout out ka? Sa sunod na. wap niya lang. Ay, tabuni. Wala Ay, tabuni. Wala pa daw, wala pa. Please, Like, like, share, share, comment, comment. and Ay, kalimti ang subscribe. Follow na din sa Paano rin sa mga Facebook page. Nga niyo? Ano ba? Facebook page. Bye-bye!